Hi, Protesis video. Thanks for visit. Papa sa tiruda manang. Naman ang mapano. Nagmap panday ka eh. Basuhan ba mo? Naman din diri. Naa di ah. Buat ni mo. Hoy, kauhaw anak kong taguan ha. Lagi, gitaguan lagi niya ang basurahan. Apa lagi si sunod guys? I don't know. Mook siguro. Kami na mook ka na daw. Dugay ko nakamata man na ngayon. Mook ka mata na ko. 7:30 naman ko yung mata good. Dali pa siya kugligo. Wa, di ko ka pamahaw. Trabaho. Natando siguro.
Manang, naman na mag-separate eggs tag 16 pieces. To ka batch, duha ka buto. No? Mm. Wait lang. Aw, palit! Alaman na, magkahugaw ni kay hugaw ko tiil. Ano tingog diha? Ugana? Diyan. Pareho ka lang may saksak, we. Di ako pabarugo ni mo manang. Parang ganyan ano di. Nagsasabi. Ano man yung saksak? Susakanan. Wakan na po kakita ha. Na yung gatubangan ha. Wala, patay mo nang. Magkahugaw dyan ni promise. Ang ganda ka. Ganda-ganda. Buwan na siya. Mangilay sa ta. Besh kay. Apa man tayo. Pangilay, oy. Nilay sa ka. Hmm. Ano ba yung ingay? Gaya at pwede. Kapit na di. Oy, palitan. Sunod ko palitan. Tamangkaw. Day, gatos ba day? Gatos lang na day. Na may cereal si kuya diha. Ay. Saba diha. Wakang nalis riyan. Na, oy. Saan mo na? Puro na pala nagatan. Mura ako kape, butang ilang may tubig man lang. Mo nang inigit na. Mo lagi, kuya na, basi kasamaan puta. Ayaw, mag-ipalit sa Mercury. Asa na day? Na diha. Saksak na ko na ko. Nakasaksak naman naman lang pa, kung ano na lang. Pindutan na lang ulit para mainit. Hindi, wala pantay. Chihu! Ha? Naadaris pink na kuan ka pouch na on couch. Oh! Naa sa pink manang. Dili dapat sa water dispense. Ah. Ha? To ano noon? Ah. Paspas ng lakaw manang. Ha? Na nabungol jud ko man ang wala kadungog nimo. Ha?
Dapat tayo nagkahugaw na. Pieces. 20 pieces. Ayo. Naka Christmas dari Baligya day. Wa te. Naat bangay. Takba. Oh. Papuno. Sa inyo. Nagwalit yan.
nga yung iba, kaya nga nabili ko yung ano, tapos hindi ako magka-tips. Lalo ka nilo. Oo. Nag-upload ako doon sa Pikas ng 1 month. Kasi nga nagpalit din. Kasi Ah, naka-receive ko. pwede nga. Hindi ko na ano, naggabi pa, hindi ako magka-tips. Saan mapilindot din? Pila niya? Kung saan may channel na PSPD, Ito na signal ka try. wala, signal. Signal. Kung hindi mo sa'yo, hindi mo basta. Kinikinig na iwan, kakinig na ibas. Ang 500, dapat sa may na-start mo visit, Ang naman ko sa ipon na. 500. Ay, ito isa, tingnan mo. Oo, mo nang gatas. Insertion na ni Musa ako kasi Naaman, hindi ko tanya makabalitan. sinamali ko ni Mutang. Oo. Hindi man ako pa magbukas. Siya man nag-ano. Kasi yung SIM niya, dito nalipat. Balitan. Ha? Expire na yung SIM. No? Kasi expire na yan, daan ko na yun. Oo. Expire na siguro dito, insertion mo niya ako. Kaya ang nag-remove tayo, lalo na nag-remove, hindi ka man makakuha, ba ka rin? Hindi na makabalgin. Bakit na ako? Bakit rin? Hindi yung ano, hindi na gamit na. Hindi na. So, palit ako mag-remove. Kailangan remove. Bakit ko na ano. Dalan din. Ana, ha? Nice na ako din. Ano ba din? Walang load yan. Oo, hindi na makasel. Hindi mo kasi ang load lang ilulod ang man. Ito hindi man magkano. Sila ilo na rin.
Nanay Star Movies ini deh. Sa movie ulit. Ang HBO ay nasa 300. HBO 250. Okay, bawaya. Ini man yung dini na ulo dini. Ulo basa ko. Wala ay sa mga tama. Signal o Gisa. Okay na yan. Wala na lang kakay. Huwag ka matumba.
na rice. Never isa na lang. Nang! Nang! Ako mo rice. Ito mag-rice. Taas ka na ba? Okay, tignan mo. Wala kang wala. Balik ko guys mo ng pinaratanan 40. 55. 40 o 15. Ay, ito yung ganyan. O, 20. 60. Wapa! Wapa dyan! Ujag. May ito to. Bawat ko na. Tayo na ikan. English na putaran nyo. Yes, sir. Kailangan. Aura, Day. Yeah.
Wala, tumisip na. Thank you. Thank you, guys. Isawat na katayin na. Ano siya, bukuan? With, Sa ibabaw na ninyo. ano sa may... Tawagan ko. Ganas kita ha. Lang mo. Ano dito eh? One to zero. 120 og 6110 300 Paradise. Narate. Quiet lang, guys. Pila nite. 600. Sandra.